katong ako'y mong giimbitar sa inyong balay daghang manok. Ug sa dihang ako nakatimahog di mao unsa ni nganong halang kayos mata. Abrihing sira kay musud na ko kana inyong manok baho kayog iti tabo ni karton ang ilang kurong kana inyong manok baho iti batang giduay lumpia siya nga Shanghai ningon pa kang librehan ni mog Jollibee. Batang giduay lumpia siya nga Shanghai ang ending day to nangaon ramog mani. Batang giduay lumpia siya nga Shanghai ningon pa kang librehan ni mog Jollibee. Batang giduay lumpia siya nga Shanghai kadaghang mani di ta kahurot ani. Abrihing sira kay musud nako kana inyong manok baho kaayo giti tabo ni karton ang ilang kurong kana inyong manok baho giti. Abrihing sira kay musud nako kana inyong manok baho kaayo giti tabo ni karton ang ilang kurong kana inyong manok baho giti. Kana